Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ako sa pangan nga Dayan, 32 anyos, single ug wa pay anak. Niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa na sad ka? Nagilis na sad lagi ka. Ay, nakoy lakaw day, nakoy i-meet up. Human sa meet up, hook up na sad. Unsa pa man di ay? Day, maunsa gani ka simbako ha? Wabi ka makailaan na. Day, mag-amping sad kuno. Usa pa, selective ka ako sa akong mga ika-meet up. Mamili sad ko og mga limpyado, no? Bahala ka, uy. Basta kay gipahimang nung anta ka, ha? Doble amping lang yun, Perry. Oh, day, salamat. Asa naman ni siya, uy? Ayan. Oh, Melvin? Oh, ako ni. Ganyan ka? Pasensya na. Dugay ko ng kalasot kay traffic man good. Okay na, uy. Medyo gigutom na lang ko. Sige. Ngita taga itong kakanaan. Nya, usabot ako kung asa tayo ikaw man. Sige. Pero may nakang balik-balik din, no? Medyo. Ito kami pas kong uyab. Nya, saan naman? Ikaw? Kadiharap akong kakiso ni mo. Mao ba? Relax na, ha? Ako'y bahala ni mo. Sige. Dayan. Ayan. Nansa naman ang naong ni mo? Wa naman ang may tsura. Si Melvin, di naman good mo reply. Oh, klaro na lang. Ngalain na sa meet up ato. Kaha, day. Day, kay bawo ka no, lamit yung kang duklon ay. Do you think sa mong pagsugot ato nga setup ninyo, tarungon ka ato niya? Hello? Come to think of it. Kana kay misugot ka nga ihatag dayon nimong imong pagkababay niya. Posible nga naghuna-huna sad tuoy. Nga dili kay siya ang lalaki nga imong giingon ana. Unsaon man sad be? Ug dili ko mo sugot. Dili man sad makig-meet up. Ang kay naamang kami sudan ng mga dating sites nga klaro kaayong unod ay apasan ng mga lalaki ha. Ay, ikaw ba mo radyo ka maot daglaki eh? Pangita ko naglaing. Nabitay gitarong nako sa una. Gibinuangan naman sad ko. So, mo nang dili na sa kamagtarong. Dili man gud ingon ana day. Syempre, unsaon ako pagpili sa kinsag tarong kung dili ko mugawas og makikita ani nila, di ba? Tis ka sexy good ni mo ron. Nakoy date. Ay, ambot ni mo day. Karon lang buwana no, murag pila na gid ka lalaki imong gikakita. Unya for sure, nagyoy nahitabo ninyo atong mga lalaki ha. Di lang kamutug-an ako. Ikaw ba? Kontrabida gid kay ka oy. Hala ha, concern lang ko nimo oy. Wata ka gikontra. Ang ako lang, in town day, uy. Basin mausab na ang litras alphabet ha. Ha? Mausab ba? Basin ma. A, B, C, D, E, F, G, HIV, positive na unya ka simba ko. Uy, lano, simba ko in taong kadiha day, uy. Si, di ba kuyaw? Mong pag-amping gani, o kumahimo, pag-contraceptive po no, uy. Day. Tinod ang gisulti sa akong amiga. So sa kabuwan, pila na tingali ka lalaki ang nakagamit na ako. Ang uban, dili ganahan mo kumpiyansa sa maong mag-contraceptive me. Pero naasay uban nga ganahan pod nga wa. Kay lahi ragid ko no ang pleasure nga ilang ma-feel. Kung walay protection. O sa sad, nag-contraceptive pill sad gyud ko aron sa pag-sure. O niya, Unsa? Nag-abnormal bleeding ka? o lagi, last week pabaya na human akong period. Niya karon gibalikan na sad ko. Oh, tungod tingali nas imong pills. Mao ba? Nagamit ba ya kag pills, di ba? Makakause man sab nag-abnormal bleeding good. Nausad di tingali sa. Ay, to di ay, nakailakaw sa Sabado. Pakuyugon ta ko nimo. Na ako'y kasabot day, oy. Nasad? Kisa naman sad na.
Lahi na sad na. Dili uy. Mao na gyud ni regular ka hook up nako. Usa pa, nagsabot mi nga dapat exclusive lang mi. Ay, may noon kung mao. Kisa magsigi kag paggamit ni bisan kinsa uy. Mao gani. Usap pa lahi ni siya day. Kay mura magdili duwa-duwa ning iya uy. Na ako'y feelings nga gusto siyang magseryoso mipihon. May hinuon. Giampo tagid kang bayhana ka nga unta mao na gyud na aron mohunong na ka ng imong pagsigig kita-kita lain-laing lalaki uy. Unsa may pangan-anak niya? Brian day. Dayan. Bri. Wait. Bri, ay basta. Mura magsakit. Sakit. Oh, sakit. Sakit inig duot ni mo pa. Di madaan ka sakit. Hinayon lang ako. I-try lagi, Nay. Sakit gyud, Bray. Pwede dili lang sa nato ipadayon. Kay sakit man gyud. Sige. Di na lang. Iti ka puson. Unsay sakit? Sakit lagi pag last sexual intercourse na mo ni Brian. Day, pagpa-HIV test ka aron pagsiguro. Ha? Sa kadaghanan nimog na hook up ba? Dapat magpa-test kas imself. Lo, uy, kulbaan man sa tanim mo, anak, day. Mura lang kog nag-joke no, pero seryoso ba ako ha? Asa man ko magpa-test? Negative. Thank you, Doc. Pasalamat ka day nga negative ra. Thank you, kay Lord. Salamat sa dayas pag-ubanin mo na ako dinhi. May kaso uy. Bray, Saan sakit gihapon. Sakit gihapon? Taon-taon na bitang wa magsigsa. Ano ka mo reklamo lang gihapon ka ng sakit? Sorry. May pagundangon tanay Dayan. Wa ka kay HIV? Loy, wa no. Nagpa-test ko last week ug negative ko. Kung mauna, tingalig na kay laing sakit. Mas may pagundangon tanay kay tingali mo niya matagdan ba ko nimo? Unsa? Bisag unsaon nako, sakit gyud inig makig sexual intercourse ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod o ng pangutana. Kabantay ko nga na ako'y unusual vaginal discharge, unya lain po dubaho. Posible ka nga doon ako'y infection sa sud? Posible ka tungod ni sa akong na-experience nga nagpagamit ko og lain-laing mga lalaki? Ikaduhang pangutana, delikado ba nga mutunga ang akong period bisag dili pa unta adlaw sa akong tingrigla? Nagkabuang mangyud ni ang akong menstrual period good. Usahay hinay, usahay pud kusog kaayo. Posible ka nga tungod kini sa pills nga akong gigamit? Ikatulong pangutana, kining ma-feel na ako nga sakit during sexual intercourse, timailhan ka kini nga na ako'y cyst o fibroids? Ikaupat og tapos ang pangutana, makapasa ba ko og sakit nga STD kung magpadayon ko bisag sakit? Unsa may angay na kong buhaton kung sakit gyud mataghigayon? O doon na ba mo ikasuggest nga kinahanglan una na kong buhaton, una ko makig-sex balik? Nagpa-test na ko og ang nigawas nga result negative ra. Doon na ba mo laing ika-recommend nga test para nako? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dayan. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Giguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ka psychiatrist ug usa ka medical doctor. Daghang pamaagi kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_radio
@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, the problem isn't with your body but what you think of it. The problem isn't with your body but what you think of it. No? Sometimes magod kini nga tong una-una daghang mga negatibo mo na mo gawas lang yung gitawag na mo sa psychology ug psychiatry mga psychosomatic signs and symptoms. Magura na mong discuss ni Ma'am Jima Distrisha dito sa DYSL sa sugod. Di pa lang dugay, no? Normal tanang laboratory workup. Pero nga nung daghan may sakit diri o uncomfortable diri ana daghan kay gipang mo. So, mga psychosomatic binagdaghan tagi pang atubang nga mga suliran. So among tingali po tao nga way problema no, including doktor ni Obra ug ato ni Eileen Bathan daghan mo problema ay way tao way problema. Kay ug kanang wa na kay problema, wa na po'y thrilling imong kinabuhi. Kung balikon diha sa Barangay Kantawan, City of Naga, Cebu, fair lang, fair. Wala exempted. Kung wag ka comply sa sanitary requirement, ay diri ipa-close or relocate. O tanan, dili kay pick-upon lang ng dili kaila o dili parente, whatever. Tanan, balaod na itong tubanon. Okay? So, nasaba ba ko? Gamay. Wabi ta, oy. Nagisok-tisok lang, God. Regarding Mayor Balchong sa City of Naga, Cebu. Ug ni Atty. Gulak Garcia ug Binox Garcia. Mga kamumot family, mayong adlaw. Ma'am Blazy, no? Musta ma'am? Ato magtatampo si Dayan. 32 years old, single pa ni siya. Taga Cebu City, no? Sa maning problema ni Dayan? Murag na man ni siya ay mga discharges. Bataon sa to, no? Okay. Unang pangutana ni Dayan. Kabantay ko nga naa ako'y unusual vaginal discharge, okay? Unya, lain pod ug baho. Posible kaha nga doon ako infections sa sud. Posible kaha tungod nis akong na-experience nga nagpagamit ko og laing laing mga lalaki. Wow. Okay. Anyway, wa man tay apelyido dayan gibutang rin, no? So, lain-lain kag sex partner, single pa ka, gikaingon ako nga daghang kayong posibilidad mahitabo, no? It might be possible, it could be possible na one of those sex partners nga imong gika sex contact, gika relasyon na ay sexually transmitted disease. O posible ka nga mahawa, no? Kay mo lagi na mode of transmission aning STD is through sexual contact. Unsa man ang mga sexually transmitted diseases? Number 1, no particular order, gonorrhea, syphilis, trangguid, HIV. Posible po kang naka-yeast infection. Depende na sa vagina. Pero worst scenario is kung nakay sexually transmitted disease, kuyaw ni kay ang next nimo nga sex partner is a candidate to be mahawa, matakdan. So mo na akong ika-komentaryo sa imong unang pangutana. Ikaduhang pangutana, delikado ba nga mutunga akong period bisan dili pa unta adlaw sa akong tingrigla? Nagkabuang manggod ning akong menstruation period, good. Unsahay hinay, usahay kung kusog kayo. So sibi ka nga tungod ni nagpills man ang akong gigamit. Usana sa hinungdan, magpills gani ka daghan mga side effect, no? Sa niana, mag-irregular imong menstruation, mag-mood swing ka, usahay mo low ang imong sexual drive, usahay niana naa kay mga unusual nga gipaminaw sa imong pelvic area, no? Pero usan kining pills usan ni sa mga safe nga contraceptive procedure or method, no? Unlike sa withdrawal nga di gyud ka garantiya nga di ka mo nabdos, no? Estrogen, progesterone level apektado ani nga pills. Okay, kung compliant ra kapag tumar, mga 90% pataas ang inunta effectivity aning pills, no? So expected na dayan nga magka irregular ang imong menstruation kung nagpills ka. Sunod nga pangutana, kining mapil nako nga sakit during sexual intercourse, timailhan kahaning naa ko'y cyst o fibroids. Posible,
But wa nagay ko mo dayan nga moduol kag usa ka OB-gynecologist para ma-speculum exam ka. Ha? Kaming tanang doktor na agay man may OB-gyne. Di man mo ka-graduate pa ka doktor ug di mo pasar aning OB-gynecology, no? Na-experience na yun na kay number of assist, delivery, speculum exam, nga wanali, wow, god, tanaw nga, doktor, god kay mao, malagi na atong trabaho. So, tanawon dito, o ba kay tumor, cyst, or whatever nga abnormalidad nga nung naama kay sexual, gitawag na to, o unsay term na natuboy sa kung nila, kanang sakit nga sexual intercourse, no? Kanang dyspareunia paghihi man nalimot ko, sorry kanang matambalan lang ni siya o mawagtang ning kasakit nag sexual intercourse nimo kung ma-identified, ma-diagnose kung unsay hinungdan nga naamang ka aning pain during sexual contact, no? Could be cyst, fibroid, tumor, or infection, ha? Posible infection, ha? Kay naamang ka kay lain-lain nga sex partner. Sunod nga pangutana, ikaapat, makapasa ba ko og sakit nga STD? Yes. Kung magpadayon ko bisan sakit, posible gyud makatakod ka. Unsa may angay na kung buhaton kung sakit ng gyud matag higayon, you may take analgesic, na? But go and see an OB-GYN for diagnostic procedure and then proper medication. O doon na ba mo'y ikasuggest nga kinahanglan una na kung buhaton, una ko makig-sex or balik. Imong buhaton magpa OB-GYN sa lagi ka. May mo kumoingo nga pag feminine wash diha or pag one diha kay kung naagyo kay sexually transmitted disease, either gonorrhea, syphilis, changruid, or HIV, naagi na diha, no? Kay infection ko na agad. Magpa-test na ko og nigawas nga resulta, negative ra. Negative ra. Doon na ba mo ilaing ika-recommend nga test para nako? Maybe you can ask second opinion. Kung negative ra, I do not know kung unsang test ang imong giingon na negative ra. O kanang vaginal swab ba to? O kanang blood test ba? No? Akong ika-suggest nga magpa-examine ka sa kanang imong discharge, no? Naman tay culture examination na no? Nga kuanon sa laboratory kung sa mga klaseng germ kung naa diha nga makita inag culture or inag examine, no? Okay? So hinaot nakasabot ka sa akong gi-speaker nimo Dayan ug kung mahimo bata pa man ka, no? 32 years old. Wa ko'y idea unsa po imong trabaho, no? Pero kung lain-lain na yung sex partner, risgo gyud kayo nga magkadaghan ninong masakit. Kung imenyong kag negative ka, I do not know kung unsang klase nga test nga negative ka. So, go to an OB-GYN para makuhaan na siya vaginal discharge sample, ma-culture, ma-examine sa laboratory kung unsang klaseng kagaw nga nadiha. Kung mayingon tag mauni mo na, matagan kag sakto nga tambal. Alright, so now takasabot ka sa explicar ni mo Dayan.